Hi guys, paki-like lang guys. Kay super dope na mo din mga kuan mountain climbing. Daw jati hamok tangya do. Yap. Maglitson kita kumanda. Guys, paki-like sa akong vloggers. Grabe. Grabe. Aray. Aray. Hanap kami ng buyawan. Amo ini ka sa kahon. Madyan pagbalik. Hi guys, paki-like sa akong vlogger. Sana Daw, pangitaon naman ni sa YouTube oh. Imo ra ba ini wayo ini permanente. Kay ako may hangin. Hangin din. Dali na kamo. wow. Fresco siya. God, my God. My God. Guys, tangyad guys. Daw picture ang taka ni Donita na yo. Tangyad. Picture ang taka 1 2 3. Puro na sabi ni Imo. Puro na sabi ni Imo. Kaya ako may tigunit na cellphone ini. God, dami lang. Ayo. Picture ang taka 1 2 3. Tinaw. Lubog. Pinaw eh. Ay, dito sa may puti. Diyan damo. Ito no. Ito no. Kay pangpang siya. Oo. Ba't mong pagdala ako? Simba ko. Ang video. Balik siya po hangin. Mo? Ikaw sa picture sa kada rin. Ito. Video ini, video. Video. Dari ka. Oh, pato na. Puya ba siya? Nag-picture ko siya. Sa naka-video siya. Nag-picture siya. Oh, kay magnaog ako. Magnaog. Kantanay mo. Nagkuha ang kan over there. Oh. Sige kay, ako ka picture ng sunod ko sa ako. Atong puti atong puti ato tao. Sige diha ka. Sa kahoy. Nagagaran ako no. Yes. Ako na po. Diha ka. Adiri ako na magkanita. Saka. Pwede mo kang saka. Sige doon. 1, 2. Masarap. Dito bisa ka oh. Doon ko. Aju ah. Pangaju ha. Kang ako na dali ko ako naka. Nakumbala ko naman to sila. Oo. Adyo ko na ako sa umod. Oh, kumanda. An. Taka na kami guys. Ulit na kami. Ayun. Aray tabang. Chariam ubuyak. Wild orchid. Pambukid na po. Pambukid na buyak. Mga flower. All in the flowers. Wild flower. Hi, madam. Hello. Umay kasulti sa to. Paano kumahan? Alam ko na Christopher Dolphin ako kung gabi na ako kumangka.
haggard. So over. Kasi hindi pumunta yung ano namin. Sundo. Sana. Hi guys, amoy na ako Hi, guys. kahimtang Busit na buhay kumon. na to. Baktas kami. Hi Kay guys, busit na buhay na to guys. kuya kami tagkuha. Hindi ko ginusto to, hindi ko gusto to. Promise. Anong hindi mo ginusto? Nakapunta ka nga dito. Matagalog pala ka na kayo ini. Volkswagen. Laag pa more. Laag pa more, ha? Ano, ulit again. Diyan ay ilugsong. Diyan ay ilugsong. Eto, pasakya kami. Huy, pasakya. Higit lang ang putra. Dili, magkabagplete man kita. Ay na, babayrakan. Kaya ot medyo. Madyaw man kung magsakay kita, dili man kita maglibre, magplete man kita. Dapat din sakay ka to. Tapos sa pile. Pagkuha nyo kami ni madam. Oo. Haman sa kung musakay na dili akong magplete na ano man kaw. Yawa na rami. Oh no! Ay, tagi, nakaihi ako piniston. Oh no! Di nasab ko ini nakabangon, makabangon na mayroon ko. Aray, sinulog ko ni Arnel. Saka pa! Ini kami naglaag sa kay kabukiran kay nanguha nan. Unay ni dam. Kagwapa sa mo buyak. Si Madam ya na. Nagbusgot na ang dagway ni Madam. Tang tang tarang tang tang. Hi guys, ayoko na ulit to. Busit na buhay to. Buisit to. Para akong doktor nito. Oh no! Ano na, pati mata ko? Ano? Gago. Kantahira ka daw, kantahi. Salamat Lord. Alam mo, kanta-kanta, basagin mo yung cellphone na yan eh. Ay! Tagalog pala ka na. Tagalog pala ka! Lagi naman pala ka sa bukid. Wala sa Balacan. Hi guys! Busit sa buhay to. Laan pa more. Pas kami. Baktas-baktas sa bedtime. Tangtang sa bilbil. Baktas sa bilat. Patangtang sa ilang mga bilbil. Ako sa padag ko sa bagtak. Wow, huwag na mo ito. Itang ko to. Tama. Mama, Sabi ko eh. sumaya ba? Kay maglugsong man, pwede man di pa anda ron. Ano to yata? Marabot sa abon. Ay, lang at least. Aray, kakain sa dako. Hello guys, like sa vloggers. Hello guys, like sa vloggers kay gwapa man kami. Tapos, Okay na ba? Kay mangulit na kami, going na kami sa mat eh. Sige, salamat. Bye-bye. Tapos,